Kapitulo 2. Ang Biblia, libro nga gikan sa Dios. Nganong ang Biblia espesyal kaayo nga regalo gikan sa Dios? Unsay imong bation kung hatagan kag regalo sa imong higala? Gusto gyud dayon nimo kining ablihan? Ug malipay ka kag yunahuna ka sa imong higala. Pasalamatan gyud nimo siya. Ang Biblia, regalo gikan sa Dios. Naghatag ni nato impormasyon nga dinhi ra gyud nato mabasa. Pananglitan, kini nag-ingon nga ang Dios maoy naglalang sa langit, sa yuta, ug sa unang lalaki ug babaye. Kini dunay mga prinsipyo nga makatabang kung naatay problema. May baluan nato sa Biblia kung unsaon sa Dios pagpalampos ang iyang katuyuan. Himuong mas maayong puy-anan ang yuta. Espesyal gyud nga regalo ang Biblia. Unsay imong makatunan kung tun-an nimo ang Biblia? Kung imong tun-an ang Biblia, imong may baluan nga gusto sa Dios nga mahimo kaniyang higala. Samtang magkadaghan ang imong kahibalo bahin kaniya, mas masuod ka kaniya. Nganong makadaig ka sa Biblia? Ang Biblia o bahin niini gihubad sa kapig 3,200 ka pinulungan og binilyong kopya na ang naimprinta. Ang Biblia mabatunan na karon sa kapig 90% sa populasyon sa kalibutan diha sa ilang pinulungan, ug kada semana kapin sa 1 milyon ang mokuhang Biblia. Wa gyud libro nga parehas niini. Anong makaingon ta nga ang Biblia gikan sa Dios? Ang Biblia gisulat pinaagi sa pagiya sa Dios. Basaha ang 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 gaingon, ang tibuok bala ang kasulatan gisulat pinaagi sa pagiya sa Dios ug papuslanon sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagtulid, sa pagdisiplina diha sa pagkamatarong. Pero basin mo ingon ang uban, tao ra may nagsulat sa Biblia. Nganong makaingon man tang gikan ni sa Dios? Ang Biblia nag-ingon nga ang tao nagsulti sa mensahe sa Dios samtang sila gigiyahan sa balaang espiritu. 2 Pedro kapitulo 1 bersikulo 21. Kay walay tagna sukad nga midangat pinaagi sa kabubuton sa tawo. Apan ang mga tawo nagsulti sa mensahe sa Dios samtang sila gigiyahan sa balaang espiritu. Parehas ni sa negosyante nga nagsugo sa iyahang sekretaryo sa paghimog sulat. Kinsa ang autor sa sulat? Ang negosyante, dili ang sekretaryo. Ingon ana sa ang Biblia, ang autor niini mao ang Dios, dili ang mga tao nga iyang gisugo sa pagsulat. Gigiyahan sila sa Dios sa pagsulat sa iyang mga hunahuna. Busa, kaingon gyud ta nga ang Biblia pulong sa Dios.